in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, ubos nga turnout sa anti-COVID vaccination sa usa ka barangay sa Davao del Sur tungod sa sayop nga impormasyon. Kapin 4 ka milyon nga balor sa pekeng sigarilyo nga ipalusot unta sa Zamboanga City naharang. Lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro naghanyag og dakong ganti alang sa kasulbaran sa kasong pagpatay sa anak ni Congressman Clarix Uy. Sa detalye sa ato mga balita, tungod sa impluwensya sa social media na apektuhan ang opinyon o panglantaw sa pipila kabahin sa isyu sa bakuna kontra COVID-19. Dito sa lungsod sa Hagonoy, Davao del Sur, usa ka barangay ang mitala og mubo nga vaccine turnout kay nahadlok magpabakuna. Ani ang report ni Ronijon Otero. Dugay nang nagsigi og panawagan ang gobyerno nga gikinahanglang magbabakuna ang katawhan aron mobalik nagnormal ang ekonomiya sa nasod ug makalihok na og normal ang katawhan sa mga komunidad. Gipunting sa gobyerno nga luwas ang bakuna ug walay tinuod ang mga nanggawas nga opinyon nga makadaot kini sa panglawas. Apan dunay gihapoy pipila ka mga nagpanuko tungod sa ilang nakita sa social media ug tungod sa impluwensya sa social media kadaghanan sa mga residente sa Barangay Clib dinhi sa Hagonoy wala nagpabakuna sama na lamang ni Joan Buat. Ako sir, wala pa ko nabakunahan kay nahadlo ko atong mga kuan ba sa nga mga fake news. Maong wala pa ko nagpabakuna pero karon andam na ko magpabakuna kay nakita na ko nga wala may nangamatay. Ang Barangay Clib sa Hagonoy, usa sa pinakagamay nga barangay sa lungsod nga dunay kapin 800 ka mga residente. Sa 800, 20% pa lang ang nagpabakuna kun 160 lang ang nabakunahan. Gibutyag ni punong barangay Bonifacio J. Bugso nga grabing epekto sa iyang mga sakop sa mga ilahang nabasa sa social media. Alanganin na po sila sa vaccine kay nga naman daghan na pang mga fake news nga hubag vaccine ya kalit lang kabatay or mga 3 days mamatay na. So mo na nakita na sa Facebook. Mismong si Kapitan may admitar nga wa pa kini nagpabakuna apan nanawagan siya sa iyang katawhan. Pagpabakuna na tungod kay mo na protocol sa atong gobyerno. Tuman tani ini kay kayuhan po nato ding pagpabaksin. Sukad nga mihapak ang pandemya sa kalibutan, walay kaso sa coronavirus nga tala sa ilang barangay. Sumala pa ni Mayor Franco Calida, gipaspasan pag-ayo sa lokal nga paggamhanan ang vaccination rollout o kada adlaw silang nagaturok og bakuna. Ang pagpabakuna maudyoy atong pagahimon kay mao lamang kini ang makapaundang niining pandemic kung kitang tanan magpabakuna. Kinahanglan nga maminaw kita sa mga eksperto ug dili sa mga nagpakaron ingnon nga suwito aron kitang tanan muhil as one. Ronijon Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Gibati og kabalaka si President Rodrigo Duterte sa mamahimong sangkuan sa pagtugot sa mga bata nga mosulod sa mga mall sanglit nagpabilin gihapon ang hulga sa COVID-19. Tungod niini, mihangyo si President Duterte sa mga local government unit nga magduso og ordinansa nga magdili sa mga bata nga mosulod sa mall. Ani ang report? I saw a recent report whereby a two-year-old child was tested positive for COVID-19 after visiting a mall. Sa pre-recorded talk to the people public briefing ni President Rodrigo Duterte kagabi, nagpadayag kini sa iyang kabalaka. Human niya makita ang report nga adunay 2 anyos nga bata ang nagpositibo sa COVID-19 pipila ka adlaw. Human gikuyog sulod sa mall. Sumala sa Pangulo, kinahanglan gihapon nga magbinantayon ang tanan, bisan pa og ipailawom na sa alert level 2 ang ubang lugar sa Pilipinas kun luag-luag nga restrictions. Tungod niini,
Nanawagan si Duterte sa mga LGU nga ikonsidera ang pagduso og balaod nun nga did-an ang mga bata nga mosulod sa mall hilabi na kadtong wala pa maturuki og bakuna batok COVID-19. Alam ko kayong mga magulang gustong-gusto ninyong ipasyal ang mga anak ninyo after staying for so long inside your home due to lockdowns. Pero isipin ninyo kung maliliit pa ang mga anak ninyo at hindi pa bakunado, do not expose them to the virus. On this note, I am calling all local government units to consider passing ordinances for age restriction among minors who can be allowed to go to the malls. Certainly, we cannot allow those below 12 years old or those getting or still unvaccinated to be exposed to the risk of getting COVID-19 in public places. Nanawagan sab si Duterte sa mga ginikanan nga ilikay ang mga bata nga mabutang sa peligrosong sitwasyon hilabi na karon nga nagpabilin pa ang hulga sa makamatay nga COVID-19. Nagsugod og dasmag sa mall ang mga ginikanan kuyog ang mga bata hilabi na sa NCR dihang gipailawom sa alert level 2 ang lugar. Bisan sa ubang lugar sa Pilipinas nga naa na sa luag-luag nga quarantine restrictions, nanulod na sab sa mall ang mga bata nga usa sa gikabalakan sa presidente nga basin mukalit og taas ang kaso sa COVID-19. We cannot allow those below 12 years old. So tandaan ninyo yan. Again, to the parents and guardians of minors who are unvaccinated, please mindful of the risk. Part of caring for them is thinking about their safety. I hope no one among our children will get COVID-19. Sa Davao City, giwagtang na ang plastic barrier sa mga pampublikong sakyanan. Daghan na ang wala mag-face shield, pero gina-encourage kining suoton. Ug ang pinakabag-o, ang pagtugot sa mga traveler nga makasulod sa Davao nga dili na kinahanglang magpresenta og negative RT-PCR results. Naharang sa mga otoridad ang peke nga sigarilyo sa Zamboanga City nga sakay sa usa ka motorized bangka nga ipalusot unta sa syudad. Samtang ang naharang nga pekeng sigarilyo sa North Cotabato gisakay sab og truck. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Tungod sa gipakusgang seaborne ug border control operations sa operating unit sa 2nd Zamboanga City Mobile Force Seaborne Company, kuyog ang mga personahe sa Bureau of Customs, Intelligence and Investigation Service ug Enforcement and Security Service naharang ang usa ka motorized nga bangka dito sa baybayon sa Barangay Manalipa. Sumala ni City Director Police Colonel Rexmel Reyes alas 7:30 sa buntag kagahapon, Nobyembre 15 nila naharang ang bangka nga gikan sa Hulos-Sulu. Lakip gidakop ang 6 ka mga individual ang nagdala sa mga kontrabando. Ang mga suspect, pulos mga residente sa Malamawi, Basilan. 138 master cases ug 69 rims ang naglangkob sa giban-banang 4.8 million pesos nga market value. Ang tanang nasakmit nga kontrabando o mga dinakpan nagdalag niini giton over na sa Bureau of Customs alang sa tukmang disposisyon. Gipaniguro sa lain-laing law enforcement unit sa syudad nga doblehon pa nila ang pagbantay sa mga ilang utlanan aron dili malutsan sa mga daotang elemento. Sa North Cotabato, balor 5 ka milyon pesos sab sa mga piking sigarilyo ang nakumpiska sa mga otoridad sa checkpoint sa Barangay Old Bulatukan sa Makilala. Sumala sa PNP, gisakay kini sa forward 6-wheeler truck nga gikan sa Davao del Sur ug paingon unta sa General Santos City sa dihang naharang. Walay na ipakitang igong dokumento ang mga sospek nga sila Ray Arnold Mariscal, Reno Mariscal, Romulo Soria, Pablito Elorcia o Glenn Hodilla. Nakuha sab sa ilang sakyanan ang usa ka 45 nga pistula nga dunay usa ka magazine ug 5 ka mga bala. Na-turnover na usab sa PRO 12 ang mga sospek sa Tambler, General Santos City ug nakatakdang pasakahan ug kaso sa korte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Inahan sa pulis nga giambush sa Magpet Cotabato. Nahataga na og balay o
Mga ginikanan nga wala makasabot sa lesson sa module, nagpatudlo kang teacher? Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Misaka na sa 4 milyones pesos ang reward sa makatudlo o makasumbong sa gunman nga nagpatay kang Carmen, Barangay Kagawad, Roland Sherwin Tawiuy, ang anak ni Cagayan de Oro 1st District Representative Rolando Clarex Uy. Unang mihatag og 2 million pesos nga reward money ang lokal nga pangamhanan sa Cagayan de Oro pinaagi ni Mayor Oka Moreno. Nagkasinabot sab ang mga negosyante nga mohatag og 2 million pesos ug ang mismong ang pamilya Uy. Si Kagawad Uy gipatay kuyog ang iyang sinaligan sa quarry nga si Samuel Pabala niadtong Nobyembre 11, 2021 sa hapon sa quarry area sa Zone 1, Barangay Pagatpat. Hustisya ang gipangita karon sa pamilya alang kang tawi. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nahimong hapsay og malampuson ang unang adlaw sa pilot testing sa face-to-face classes sa Davao Region. Tungod niini, sumala sa Department of Education, posibleng madugangan pa ang 8 ka mga eskwelahan sa rehiyon nga tugutang magpahigayon og limited nga face-to-face classes kung mupasa sa gipailawom nga assessment sa ahensya uban ang Department of Health. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Tungod hapsay ug malampuson nga gisugdan og gitapos ang unang adlaw sa pilot testing sa face-to-face classes kagahapon, Nobyembre 15, gilaraw karon sa Department of Education 11 nga dugangan pa ang mga eskwelahang musalmot niini sa Davao Region. Kasamtamang gapahigayon karon og assessment ang DepEd ug Department of Health sa mga tulunghaan. Ang kalampusan sa pilot testing tungod na sab sa suporta sa lain-laing sektor sa komunidad, matud sa DepEd. Pasalamat po ta sa mga barangay local government units nato, yung mga usab ang uban pang mga involved groups and organizations in the community. Kaya dako kayong tabang sila, labo na tong pagdawat nila aning atong programa o ang pagpasabot sa tanan nga kini importante kayo. Dungan sa pagbalik sa klase, ang hugot nga pagpatuman sa health and safety protocols sama sa hand washing, temperature checking, pagsuot og face mask ug social distancing aron masigurong luwas gikan sa COVID-19 ang mga magtutudlo, mga ginikanan, hilabi na ang mga estudyante sulod o gawas sa eskwelahan. Ang mga eskwelahan nga nalakip sa pilot testing pasado sa gihimong assessment sa DepEd ug DOH. Natay ginatawag nga tool ani nga ginagamit sa DepEd para siguruhon tong 100% compliance
Now kung dili makakomply ang eskwelahan, ibutang lang nato 99.99% ang compliance niya, na siya ay kulang nga 0.01%. Dili siya pwede gyud nato i-appeal, no? Kining 8 ka buok, fully complied nila tanang requirements. Bisan adunay kabaguhan sa pagbalik sa klase karon tungod sa pandemya, daghang magtutudlo ang nalipay nga hinay-hinay nang nagbalik sa normal ang tanan. Naatanan gahapon nagsagol, excitement, kining dili man ingon kabalaka bata excitement, and then surprised, and taas kay ilang adrenaline kagahapon adlaw makita namo sa tanang mga magtutudlo because the regional director of DepEd 11 has sent all his officials sa tanang mga tulungan, no matter how far are the schools were located. 5 ka eskwelahan gikan sa Davao de Oro ug 3 ka mga eskwelahan sa Davao del Sur ang nisalmot kagahapon. Mulungtad og 2 ka bulan ang pilot testing. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Formal lang gitunol sa National Housing Authority kon NHA 11 kaganihang buntag ang balay alang sa pamilya ni PO1 Christopher Anadon. Sa usa ka simpleng seremonya gitunol ni Concepcion Gomez, State Management Chief sa NHA Davao Region, kang Herminia Anadon, ang inahan ni PO1 Christopher Anadon, nga nagbalor og 450,000 pesos nga balay pinaagi sa programang Comprehensive Social Benefits Program o CSBP. Namatay si PO1 Anadon sa dihang giambush ang ilang grupo sa mga suspitsadong miyembro sa New People's Army sa lungsod sa Magpet, North Cotabato niadtong Enero 28, 2019. Matod ni NHA General Manager Marcelino Escalada, dunay standing order si President Rodrigo Duterte kaniya nga hatagan og balay ang pamilya nga nailo sa pulis o sundalo nga namatay sa oras sa ilang pagpanerbisyo. Midangop sa teacher sa iyang anak ang usa ka ginikanan aron magpatudlo og division og fraction sa Matalam, North Cotabato. Matod sa magtutudlo nga si Ryan W. Brera, niadtong Nobyembre 5, midangop ang usa sa mga ginikanan sa iyang usa ka estudyante sa Takulin, Malamute Elementary School. Gisaysay ni Grade 6 Advisor Librera sa Newsline nga miadto ang inahan sa eskwelahan kay naglisod siya og tudlo sa assignment sa module sa iyang anak kay maskin siya wala makasabot. Gipatan-aw ni teacher ang inahan og nahimo pagkini og mga sample. Human sa pila ka minuto nga one-on-one kang teacher, malipayong miuli ang inahan kay iya na kining nasabtan. Niadtong miaging bulan, duna say mga ginikanan nga miduol sa maestro aron magpatudlo unsa ang multiplication og fraction. Nahimong dakong hagit sa mga ginikanan ang pagtudlo sa ilang mga anak tungod sa distant and blended learning nga gipatuman sa Department of Education sanglit wala pay face-to-face classes tungod sa pandemya. Ug mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City.
Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, please subscribe sa atong YouTube channel sa Newsline Philippines. 39 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!